Makikalan niya karon ang laing sumpay ng sugilanon, putyok bulingit. Mao ka na tinuod, Putyok. O dili ka na tiaw. Tinuod-on ko gyud na kanakon makadaog banta. Di lang ko pasalig, sir. Binausag din lang, sir. Maningkamutin ko. Kay... Mupusta na ba na ka? Paninguha agyod. Kining ako, sir. Wa na ba ko'y practice? Suwayan talang ka. Kay kining atong pag-apel, it's just a matter of participation. Pero kung may swerte, mayo kayo. Sir! Saan lumba sa dagat, sir? Ugma na, Chuki. Uy, mo ba? Magpustahan na, mi. Mga 15 lang tanan nga moapil sa lumba sa dagan, ugma. Adto ka na din silo? Dunay dakong oval sa lungsod. Ug bahinon sila og kaduha. Usa, 7. Ang usa, 8. Yes, sir. Kung kisay mahimong number 1 sa mata grupo, sangkauna. Aha. Para doon nag-iilhon nga champion. O yang ikadaog, ikatulo, sir. Di na lang sangkaon. Tanawon na lang sa oras. Pilay oras sa ilang pagdagan. Pero ang number 1 sa matang grupo, sir. Sangkaon yun, para doon ay thrilling ba? Papason lang ang ilang oras sa primerong pagdagan nila. Okay. Sabot ako, sir. Sabot ako. Brad ko. Di kang kasabot. Sabot ako. Sa ato pa, sir, kaduha mo dagan ang mahimong number 1. Oo, Putyoko. Nya, saan ka og usab ang number 1 sa matang grupo? Kung pananglit, ikaw ang number 1, usang ka sa number 1 sa pikas grupo. May hangin pagkakuha na. Panikabuti lang gilbi, Putyok. May pusta kini. Kamingkin si kabuok, manager nila. Mag-put up o tag-50 mil. Kung kisay palarang mananaog, ang mahimong champion, winner take all. Sa ato pa, 750,000 ang tanan. Lima ka ng puna, sir, ha? Ako kayo. Lagi. Chuki. O gipasalig, nako ni Putyok. Nga kung mudaog manugaling, iya ang 400,000 pesos, Chuki. Bangisa ka na ko, sir. Mao kanay akong silbing pagdasig kang Putyok. Kung kaya lang niya. Pero kung dili, okay lang. At least, nagkatampo sa bako sa kalingawan din sa amo. Pik ka ba? Ay, panikamutin. Mataktak ng baga. Mawa nung hangin ko, ako'y baga. Dili sa'yo na, bay Chuki. Ano man? Kultihan ti ka, Chuki. Ang mga moapil, gika sa nagkalalaing syudad, kag-imbitar. O ka na sila, pulos ka na champion sa ilang tagsa-tagsa ka mga dapit. O ba? Pero kaya ko rin bay Putyok, sir. Ilang kita maniguro, bay Chuki. Ikaw may miguro noon. Kana sila. Kaya kana sila, murag sakto na sila sa training. Santang ako, o sa may training na ko. Murag pagtunga sa bukid. Noon. Pero kaya na ni mo, bay. Kaya na ni mo. Ikaw may pasalig. Ikaw may dagan. Ay, pasalig. Bati ng pasalig ta. Pero di kaya. Panikabuti lang, bay. Ay, ikaw man yung maingon. Panikabuti lang yun, Putyok. O, kana nun. Sir. Hayag ng buwan. Umingaw ng palibot. Ni ako sa may teres nila. Nagsandi ko nilang kuranan nga tuwang-tuwang. Hapit na mag-alas 12 itong gabi eh. Wa naman ako bahimutang ini. Naguna-una. Nga si Sir Duging, mupusta na ko. Sa akong lumba sa dagan ugma. Saon lang mapildi no? Ang inong dagham sa kwarta pero mawaw tag mapildi. Rihanna? Pwede ka na to. Wa pa oy. Kita bitaw ka naglingkod ko diri. Ay, mao gani. Mata pa ko. Yan naman. Naguna-una ako sa lumba ugma. Gikudbaan ko. Ikaw, Gino. Ikaw ba? Sali kasi mo ko galingon, Pocho. Pulos man sila champion ko nung ako ikakundra. Niya, ikaw dahil di ka champion. Champion man sa ka. Unsa ko ito pagka-champion na. Nga, bukot-bukot naman to. Ay ka naguna-una ako eh. Ang importante, Pocho, ka ikaw, doon na kay determinasyon. Hugot ka tingwa ba? Og, huna-hunaon ni mo, nga ikaw gyud ang madaog. Think positive ba? Kinala nga positibo kasi imo na-una. Ang imong kasing-kasing. Kinala nga positibo ka, nga mudaog jud ka. Kay kung maguna-una ka nga, mapildi ka, siguro, pildi jud ka. Tuod no? Mao ka na matuod nga mahita po. Basta ikaw, paway na. Aron, bas kong imuhang panlawas o dili ka maluya. Paway na. Mapaway lang ko ron. Musod ko ron sa kong kwartong higdaan. Ayaw pagdugay ha.
Kay mo sabot ang imong kaluya ko, kuwang ka sa resistance. Salamat, Rihanna. Remember, kung makadaog ka, may premyo ka. 400,000 pesos. Di lang ko maghuna-una na. Di mo kinahuna-una Kinahanglan nga doon na kay saktong focus. Kinahanglan nga mo daog ka. O ikaw gid ang makaangkon sa premyo. Rihanna, bahal ko ay kwarta nga premyo. Pero ako din pa din kamutan. Tungod ni mo. Pucho, Mao na tinood, Rihanna. Nganong tungod man ako. Dasig lang ko nga, naa ka. Og ang imong daddy. Tungod kay mga buutan ka mo na ako. Mao pa? Salamat po, Chok. Sige, paway na. Ikaw sad, paway na. Arin ako. Nayabag na kong kasing-kasing. Murag bilipang o bilambo na ang akong pagdaig o kaibog ni Rihanna. Pero di lang kutob. Di na may mong palampuon pa nito kay sakitan noon niya ko. Sakitan ko nga ang akong tinguha o pangandoy. Way katumanan. Maria na kita Daniel, mitong parang aeroplano. Mao ba, sir? Amo, busing? Nga na bang luspat ka man kayo? Kukuan ka ng kakaroon pa manggog ko. Makasway sa kig aeroplano, sir. Amo? Okay. Sige mga daw na kita Daniel, mo dito kita sa hotel mo chick-in. Ha? Check-in, sir? Amo? Ano nga, nilula tingin mo mata sa pag-iwan kong mo chick-in kita. Uy. Doon na may tabo na tong duha, sir. Amo? Check-in man ta. Bubo. Unsay tanaw mo na ako, Daniel. Sorry, sir. Wa sila magtuo si Rihanna nga miapas ta din sa Mindanao aron makasaksi sa mong lumba nilang putyok. Sir, amo, busing. May putyok. Kadagkom din sa inang oval din Ubang mga tao. Magkalingkod sa mga lingkuranan. Libot sila kong oval. May ato pa. Oo, Baychuki. Juan, anda ba ka? Kumbati ka na. Bati. Pagkauwa ulit tingali ko ani Baychuki na. Kauwagod. Bukod mo rin kang motosiklo nga. May makina. Kini lang sila. Baychuki. Puchok, imnani Maayo ni, magkapalagsik ni mo. Unsa man ni? Pagpakondisyon ba? Pagkondisyon sa imong lawas. Energy drink ako na. Dili na makadaot ni mo. Salamat, Rihanna. Kumpati gyud ha? Kumpati gyud. Napiya mi tanan. Si Dad, naa. Rihanna. Fight gyud ha? O magampo ko nga mudaog ka. Salamat, Rihanna. Sige, aray ako diri ha. Malingkod na mi diri. Padayon lang, Rihanna. Daghan kayong tao, no? Of course, Banji. Usan is mga dagkong kalingawan dere na daghang magpustanay. Bitaw, no? I heard nga na magpusta. Abi ni mo sa una, runner baya ako. Oh, really? Pero karon, lupin na tas mga batanon. Of course. May edad ka na ba yan? Yeah. Pero ang akong edad, wa makapugong sa akong kasing-kasing nga nahigugma ka ni mo, Banji. Sir? Banji. Mahimo man tininig. Ulog-ulogan ko lang ng tiguanga. Yay! Happy di magsugod yari na. Mga Chucky. Hello, Rihanna. Sir Michael! Niya ka? Of course, niya ko choki. Tungkol kay miapas ko kay Rihanna. Unsa, Micah? I miss you, Rihanna. I really miss you. Michael? Good morning, Rihanna. Daniel. Chucky. Pangisa! Niyam lagi mo! Katultol mo sa mo! Kining kamay kay kining mga Pilipinas nga dili na ko matultulan choke. Noon? Huwag ko magdahom na. Uwi magdahom nga. Maapas makadiri sa Michael. Mas kasing-kasing niya gani ang magimando. Maning kamot yun ang tao nga makaapas sa babae nga iyang kimahal. Kinsa may mong gimahal si Michael? Well, of course, sa Rihanna. Michael, mahimo ba? Ayaw kong i-apil-apil sa mga babae nga imong nabiktima. Oh, come on, Rihanna. Asa man gusto kang patyon kang Banji? Oh, what? Na si Banji. Wanji? Nanganti na bagid siya. Nanganti itong mupatay ni mo. Basta imo siyang pasagdan. Oh, no. Wa ko'y kakuhan nga dukang Wanji. Ayaw anak Michael. Grabe na sab ni mo, no? Human ka makapahimos niya? Ingon anak na lang? Oh, come on. Rihanna, iya ka tong kagustuhan, no?
lang, Micah, ha? Husto na si imong pagduwa sa mga babae. Ayaw ko pagunahuna. Nga tungod kay sabian ka, gwapo ka, mayabag na nimo ang tanang babae. Nasayop ka, Micah. Rihanna? O glabaw sa tanan, gihangyo na ako. Ang gamayng respeto lang. Mao ba kini ang hustong dapit? Nga maghisgot ka ni anak? Nagpaila ka lang gid ha? Nga para nimo, dili angay respetuhan ang mga babae. Excuse me. Come on. Rihanna? Rihanna? Ligtiw man. Sir, amo. Gidit sa man imong piit, sir. Ipsuton. Oh, shit. Tuwa siya paingon ni Puchok. My God, my Puchok! God. Anong pirmi man siyang magpaduol kang puchok? Sir, amo. Sa kong paniid ba? Murag nagka-develop pa na sila. What? Nagka-develop ha? Yama, tagod. Tinood ka, Chuki? Oo, basta mo niya kung na matigdan. Kung si Sir Duging. Kanang amahan ni Rihanna ba? Murag, wala siya pili. Murag gusto saan kayo ni Kuan Puchok. Oh, come on. Nga do, Choki, nagalipat ba siya? Nga do, good town. Mao lagi, pero sa man na. Gani, pasaligan ni Sir Duging. Kung mo daog si may Puchok karing maong lumbas dagan. Hatagan ni si Puchok og 400,000. Siya! Gabi hagod. Mao lagi na gisa di Sir Duging niya. Oh, UMC. Sira mo, ha? Tanawa, ha? Tanawa, si Rihanna. Tuwa, midool kang banji. Oh, shit, midhold. Daniel, come on. Dali na. Asa man ka, sir, amo. Muli kay ta kay Pasino, buduol kaya ko si Fancy. Okay, sir, amo. Yay! Naglikay si Sir Amo Michael Kabanji. Mao na di, ha? Mao ni resulta. Wow, magkakay gusto nga nung gitor Jackman! Naday si Michael? Yes, Banji. To hell with him. Banji. Pasagdi siya. Michael, kantong... Ang tao nga nakadisgrasya na ako, sir. Mao ba? Di ko managana sa pagtug-ani mo, sir. Pero salbahis. Nahilabtan ka na. Mano? Kanindot ba? Oh. Ngano man nga naglagot man ka. Naglikay-likay. Hapit gani na ako na mapatay. Uy, mao ba? Ayaw. Kung ang tao naglikay nimo, ayaw pugsa. Kaysa amar ka na sa prutas nga kanon nimo nga hilaw pa. Aslom ang imong matagamtaman. Pero kung ang tao nga nakagusto nimo, kung natagan nimo kahigayonan, sama siya sa usa ka hinog nga prutas nga ang katamis maoy imong matagamtaman. Sir? Dad, Ay, hapit na magsugod ang lumba nilang Puchok. no problem Everything is okay na. Nagka-put up na kami sa among pustaanay sa mga 15 ka mga runner. Ang ilang manager, mutampuhay may tag 50,000. Kinsa ang mahimong kampyon, winner take all. Na si Michael? Ubay, ogway palagana. Explica din siya ni Rihanna. Mo ba? Oh, tay, biya si Rihanna. Kay preskor kay si Michael eh. Miapas din siya tungkol ni Rihanna. Oh, muna bay. Pero kung giingnan nga, murag nagka-develop pa na mo ni Rihanna. Unsa? Oo, busa, paringkamot ka na. Paringkamot ka mo daog ka. Araw mo samot ka mo, bilib ni mo si Rihanna. Okay? Di ay ha? Di ay. Brother, sugdan na! Yay, sugdan ang lumba pa eh. Okay. Para ni mo ni Rihanna. Fight, Putyok! Dagan, Putyok! Puchok! Ayaw pag-iya! Ikaw ang labing uwahi! Kuski pa! Bitay na kayong kaoy! Kuski pa, Putyok! Tanaw, sir, amo. Ayaw, nabiyaan si Puchok. Miresi. Alayo ra kayo siya. Kung saan kayo ngayon, ibigay ka niyang konta. Nag-una ang... Layo kayo siya. Napakawaw ka ng Puchok. Tilit ka mo taog. Kusog kasi ng nanagan. Wahir kay ko. Si Rihanna. Siya ako nabati. Muhunat ko. Satong. Kusgan ko pa. Nobeltikan na ko. Dua karanir.
Sige, tuloy! Bulok! Kana! Kana ba, Putyok? Sige, satong! Ay, kakusog na ni Putyok, oy! Yay! Pang-overtigan ni Putyok ang makontra niya, Runner. Tuo, buwang iyang pag-overtigan. Fight! Bandi. Fight! Jod! Bandi, Ka na! basta Tuloy na lang! matingin ka. Tuloy Kana, na lang! Putyok! Siya! Kuski pa ba yung Kana, Putyok? Putyok! Kuski pa! Oh, shit. Animal industry. Sir amo busing. Tarawa. Si Putyok. Ni Sirit. Gikan kinawian. Karon na. Number 2 na siya. Og hapit ang pinising lain. Hanggaw ka, Putyok. Hala. Nisikit na siya. Nisikit na siya sa usawa. Nisikit na. Hala. Nagtupan na sila. Wap. Hala. Inanay nga nagulas Putyok. Hala. Kusugang Putyok. Kahit salbayis ka buligit, salbayis ka buligit. Hala. Mia Biba og maayo si Rihanna. Shit, Daniel, shit. Tanawa sila mo. Nagkadool na siya sa naguna. Waps! Shit. Nagtupad na sila. Animal, tanawa sila. Hala, ni Siri Jibutyok. Waps! Gibiyaan na niya naguna. Waps! Hala! Distansya na og duha. O distansya lang siya sa duha. Upat ka dupang distansya. 5 ka dupa. Waps! Bang! Finish line. May daog si Putyok. Daog ka ba? Putyok! Daog ka sa first round. Magpabot ka sa number 1 sa ikaduhang grupo. O magsangka na ka mo. Sir. Putyok! Putyok, congrats! Nasultihan taon. Congrats! Rihanna. Sorry ha. Sorry nga nahagkat ka, bisan og singot ka kaayo. Pero okay lang. Bunga lang tas akong kalipay. Sorry nga, nakabawas ko. Bitaw ni Baus, bitaw ka. Rihanna, Maruan mo eh. Putyok ba? Ikaw na ba? Oo, ako. Nasultihan lang ba Chucky? Bangisa. Waiting ka na. Musangka ka na sa sunod nga round. Championship. Naningkamot ko, sir. Naningkamot. Pero ang ubandad, ang kuhaan og basi sa mahimong kampyon, magkatong kinagamyan og oras dili ba sa ilang pagdagan? Oo, pero karon ang gihimong patakaran para dunay trailing kayo ang matag number 1 sa duha ka grupo. Sangkaon pa gyud na. Okay, okay, Dad. So, karon waiting na si Pucho. Oh, waiting na. Sir, amo, busing, tanawa. Laing grupo. Laing grupo sila. Kusugan niya itong number 703, Kusugayo, Daniel. Lagyo kayo ang kontra. Di na maapsan ka nang nagdada sa numero nga 703. Sirit man. Pirting kusugan yun. Tanaw na ko mo naglupigol si Putyok sa kakusog niya ng maong runner. Pirting kusugan. Happy na bang finishing, Waps! Bang! Finishing line. Daw na siya. Something ang nagsurong distansya pa kahit mga napupa ka daw pa. Pwedeng kusugan niya na nag-una ka ng Unsay, sir, tanaw ni mo, ha? Sir, amo? Kinsay kusog lang Putyok kog kanang numero 703. Kanan nga tawanan nga nagda sa numero 703. Mas kusog ka na kumpara ni Putyok nga nagda sa numero 612. 612. Maura ba'y patakaran nga ang duha ka grupo kung kinsay mo daog sa kaon? Bao ba? Doon, Distansya? sir, amo busing. Doon nanay nang hagad. Nang hagad. Unsa may bang hagad? Most unsa man adto sila sa runner nga si Putyok nga nagdaas numerong 612. 612. Kang Putyok na nga numero ang imong nakita kaganina. Yung mga yung numero. Unsa man nga ay nang hagad og pustaray. Pila? Pila, sir? Pila. Kaya nga walang nato. Musugal kita og 100,000. Ha? 100,000, sir, amo busing? Ayamat sagod. Oo. Kisa na, nabay ng hagad na. Kuhan ka nang... Naa. Oo, na. Tandaan Oo, yung unsa man, sir. Kini mga tawhanan unsa kay mga negosyo ni mga trabaho nga daghan mga usay mga trabaho nga hagad bang ino na kadakong kantidad kay pusta. 100,000 kuno. Yung unsa man. Ausug ka lang nato. Okay. Alright.
Ang sunod nga sang kakaroon mauna ang championship. Ano daw sa group number 1, ang ganda sa numero 612, Putyok Bulingit. Amigo na ko na! Sikat ang putyok Yes, yes. Alright, ladies and gentlemen, ang mananaw sa group number 2, mao ang nagda sa numero nga 703 nga runner, Dundon Singson. Uy. Ang manager si Raymond Bleed. Unsa ko no? Ang manager ng Dundon Singson, numero 703, mo si Raymond Blade. Ato na ko si Puchok, Dad. Halika, pagdali. Nasiga siya. Yes, Dad! Sir, nay nang hangad og pustaanay ba? Ato silang Dundon Singson. Ila, Chuki. 50,000 ko no? Atong kastan. Okay, sir. Doon na pailain, nawata. Yes, sir. Balibaling masyada, sir, ang mubusing. Karon ang may masyada, pabuli Dundon Singson. Biya sa Putyok ang numero 612. Pero nakasugalan magkakita ba, Daniel? Klaro na. Asang gisugalan na to? Asang Kana gisugalan? siya na. Kana yan to pa na. Kana yang amo na. Musaya kaila ko na usan na punto sa derby. O mga pilay ka ng derby ba, Daniel? Oo, sir. 100,000 ba, sir? Okay, kasdan. Okay. Kasdan. Sir, ayok pala oy. Gusto rin bang kontra ni Putyok? Huwag yun siya overtake eh. Layo rin kayang kontra. Banji, ay kabala ka. May pagsali ko ni Putyok, Banji. Ikaw ang bahala. Wala. Hapit nga magsugod ang championship. Na. Ni-forward na sila sa oval. Na! Nakabertik na! Sige pa! Aron, mudaog ka pa! Pas! Dundon Koski pa! Pildi ka naman sa first round! Pas, si pa! Ito na! Nag-overtake na siya! Layo na siya na ko! Kutas kayo! Tingog na Rihanna! Mahunat ko! Murag doon ako ipako! Misirit ako! Ang akong murag tingog sa buyog! Hala, sir! Sir Michael! Sir Amo! Tanawas Putyok! Nisirit na san! Animal, nga nang ingon niya na kagusog si Putyok, murag taong dunay pako, murag Wana! Hapit na ma-overtikis Dundon! Hindi ka overtake na. Hala! Oh, shit! Hala! Hapit na, Puchok! Doon na lang ka sa finishing line, Puchok! Kana! Yes! Woo! Daog na! Rihanna! Onsay bertuda ng Putyok, Michael! ni daog daw sabsiya. Yes, Michael! Puchok! Yes! Daog na ka! I love you! Rihanna! Tanawa, Michael! Tanawa si Puchok! Nitambling siya tungkol sa kalipay! Rihanna! Ka na! Sugatan ako si Puchok! Makalagot. Daniel, naakala rin niya. Sir, amo busing. As kambuang nga. Nagita ni mo sir amo ha? Murag, doon na gitangil kinis Putyok. Laliman ka? Grabe ato eh. Kakusugin Dundon Singson. Ang nagdala sa numero 703. Perting kusuga oy. Pero si Putyok, sa dihang kanang nibulhot. Wa na. Di ka makatuoy. Perting kusuga. Ikis-ikis pa. Murag sa kang buyog. Hilong Daniel. Sir amo. Bil dita. Kuwaring kwarta. May tahan dito. Kay basin o gibukbukan ta o di tamutan. Oo, sir amo. Okay na sir amo. Nahatag ko na. Tara. Ingon sa dili ko makaantos. Tingalig mo buto kinin nga kung kalagot. Tingalig pamusilon ko sila, Daniel. Sir amo. Tara. Ato na kita. Asa naman mo? Si Bat na mo? Vanshi, muli na kami sa hotel nga mong giabtan. Bunsa? Pwede nga magkuyog kita dito, Vanshi. Ulog-ulugan sa
sad ko nimo? No. Kung dili ka, sige, ari na lang kami. Gusto ka madunggaban na kita ka, Miker? Vanji, why? Why? Nganong why? Why's naong nimo? Do, wa pa ka magkatahan, oy. Pildi ka, 25,000. Uy! Sorry, Vanji. Tungod sa kakamay sa kantidad, ingon sa nalimot lang ako. Bayad, oy, Alicia. Relax lang, kalma lang. Di ni madaog relax. Bayad na ba? Sir, tira. 120,000. Tunaog. Salamat, Choki. Way labot sa iyong winner take all, sir. Nagagrasya ta, Choki. May na lang, sir. Makapakit man ni taon ko. Dili ka higawan, Choki. 20,000! Automatic. Imo na. Yay! Salamat, sir. Pakalip. Nganing imong daog. Banji. 25,000. Imo na ka na, Banji. What? Tinuod ka, sir? Huwag ko magtiaw. Abang... Imo na ka na. Bangisa! Bunasa Banji, ha? 25,000! Bangisa! Wow! Salamat, sir, ha? Ayaw pagpasalamat, Banji. Kalipay ko nga. Mubati sa kagkalipay. Sir, ay? Honest pa. Sir, matay, sir, no? Nga. Kanindot ka og magkapares mo ni Banji, no? Lipay. Ngayon ba kami, Choki? Oo, sir, uy. Depresya lang noon, gamay kay tiguwang man ka. Pero sir, tiguwang ka, sir. Okay. Macho mo ka, sir. Gwapo mo, sir. Murag ulog-ulog ka ng imo, Choki. Tinuod bitaw, sir? Banji! Niya nga play. Manaw na kita, Daniel. Ay. Ni anta sa hotel. Bida. Wa kita makadibuinas. Basta makuntang nga tos potyok, pildi kita sila ang mabusing. Hilom na, Daniel. Stop it. Hilam gud. Ay. Hindi ka lagutan na kugmayo. Ang unsa man sir amo? Nga misinggit pa sa Rihanna og Pochok, I love you. Usa! Sa ato pa. Wala kay pag-asa sir. Ha? Nahigog ba gila si Rihanna ni Pochok Buling? Biugo siya. Biugo nga pagkababae si Rihanna. Biugo. Hangtaw na hangtaw. Huwag gamita ang uchok. Biuta siya. Biuta. Ngalong bita man sir. Ngalong buta man buta. Ha? Biuta siya. Ngalong nahigog man siya sa kataong bulingit. Alawa naman sir. Limpyo magnaong Pochok sir. Limpyo naman. Tamparo sulti ka, Daniel. Sir. Ikaw rin nagsulti di palang tukay Pochok bulingit. Ko ka nang nanahibaw naman gud tagod nga angga gud na niya sir. Mo man yang angga. Busira mo busig Pochok Bulingit angga. Na-challenge ako, Daniel. Nan. Unsay buhaton nimo? Mag-celebrate kita tungkol sa kadaogan ni Pochok. Salamat, sir. Daghang kay mga tao nga ni doon ni Puchok, Dad. Umaw ba? O sila magtuo nga ingon ato ka kusog nga mudagan si Puchok. Kay katuman ang napildi ni Puchok. Mao ko na tayo numero unong kusog nga mudagan sa Luzon. Sa Luzon. Taga Luzon na ito si... Yes, Dad. Sa tingan na to. Si Dondon. Si Dondon, oh. Yes, Dad. Oh. Unsa to apelido ato? Singson. Dondon Singson. Taga Luzon na ito. Ilis unak ko, sir, ha? Alis ako CR. Sige. Diyan na, uban ni sa CR. Si Puchok. Dali na, Choki. Uban ni si Puchok, Choki. Wait, sir. Ako ba na? Yay, kakwartan yung kamay. Walay bawi nga, madato na ka. May Choki, sa ko rin kaingon. Bahalag, magkwartahan ko. Pero naningkamot ko tungkol sa... Tungkol ugalang lang, sir. Huwag kang Rihanna. Mau ba? Pero bay, mata begini si Sir yun. Ay kung ina nga, di mo dawaton. Dawaton man. Pero ang gikalipay na kumaayo, bay. Tungkol kay... Nakadungog ko. Sumindunggan mo. Bisingkit si Rihanna. Nga, Puchok, I love you. Sa! Lipay kay ko, ba, Choki? Samtang wapa mo butang atong order niya. Ako na yung ihatag ni mo, Puchok, ang akong gisaan ni mo. Samtang tuwa pa sila si Rihanna. Samtang wapa sila din si Banji, tuwa sila sa CR. Oo, sir. 400,000.
Tinuod gyud sir. Yes, Chucky. Kung ako'y moingon, tumanon gyud ako. Tuod kay dili ko taong pakakon. Imo na ka na, Puchok. Salamat, sir. Salamat. Bisulti na ko si Chucky sa imo kaagi sa kinabuhi. Gikan karon, dili ka na mangunguling. Salamat, sir. Dili ako angay ni mong pasalamatan, Puchok. Kinsa man di ay? Ang imong abilidad. Sir, Angay ka magpasalamat sa Ginoo sa abilidad nga iyang gihatag kanimo. Nga mong naangkon karon. Ako na-imagine ang imong pagdagan. Murag kag buyog. Murag kag buyog nga nagsuot-suot. Misusuot kasi mo mga kontra. Giubertikan mo sila. Left and right. Ang sunod sir, rumaabot nga derby. Apil ba ka ta? Yes, Chucky. O ikaw Putyok, ang pingi ang kwarta nga akong gihatag nimo. O kung mo-champion kita sa maabot nga derby, 3 million ang champion. Kung may swerte, imo ng 1 million. sir. Dili ka na niya si Putyok Bulingit, kung dili. Tawagon ka na nila og Putyok Milyonaryo. Sir, murag dili maayo, sir. Oo, kinagos akong kaimtang. Mao sa gusto na ko nimo, Putyok. Sir, Dili ka hambugiro, mapaobsanon ka. O na gusto na ko sa usa ka tao, kanang tao nga dili hambugiro. salamat, sir. Pastilan sir no. Kung kini si Bayputyok og na milyonaryo pa ni. Oh. Di ka mahimong babag kung pananglit si Bayputyok, mahigugma kang Geriana. Chucky! Sa pa diya, Chucky, oy. Uy. Ikapataka mo lang kag sagbad diya. Kita bukas ba da. Man, pananglitan mo lang. Pananglitan tong ako Bayputyok. Kung usa pa ka milyonaryo, murag mahimong bagay mo ni Geriana. Oh, Ilom diya ba, Chucky, oy. uwa pa. Imo mo nang gisingit ng taon, oy. Wa ka may ni Sir Duging. Ayaw ka bala ka, Putyok. Wa kaya ngayon una-unaon. Tuod kay lahi ko ang pagkatao, Putyok. Ako'y tao nga dili magpili kung kinsa higugmaon sa kungat. Sir Duging. Jay, tinol ka sir. Oo, Chucky, Putyok. Kung kalipay kong anak, di ko magpili. Kinsa iya higugmaon. Katuod kay gusto ko nga kung musod na siya sa kiminyoon, kanang lalaking iyang ubanan sa altas kiminyoon, maugid ang lalaking gipili siyang kasing-kasing. Dili mahimong ako mapili. Mao ba sir? Mao lagi. Eh, Chucky. Tuod kay ganun ako may mapili. Ha? Nga dili man ako makiguban ang ako mga anak. Ha, Chucky? Di ko gusto masulong sa kong anak. Tingaling makaingon siya. Kung di patuod na ako, dili maingon na lang iyang kahimtang. Tunog ka, Chucky? ano ko sir? Gusto ko nga iyang desisyon ang akong agdon. Tang lamiya sir no. Kung pananglit kinis Putyok, mo'y pilion sa kong anak, ha? Saludo ako. Yay, Sir Duging. Dili na may tabo, sir, oy. O dili na mahitabo kung dili ka manguyab sa kong anak. Sir, Ang agmag akong anak manguyab nimo. Ha? Usaman ka? Siniswerte ka? sir, mura may kikagasuko. you're right. You're right sir. Hilom, English Chucky. na. Hilom. Mura may kikagasuko, sir. Dili ko pasuko sa kalipay na ako. Di mahitabo nga ang babae nga tarong may buhangyos laki. Ang lalaki kay mo diskarte. Oh, Ha? harmonia. Diskarte, Bayputyok. Hilom lagi diha, Chucky. Di ko magpili, Putyok. Lamos tanan. Di ko mahimo nga sawayo na ko ang ubos nga kahimtang. Tuod kay nagikan usap ako sa kakabos. Naingon lang ani akong kahimtang tungod sa akong pagpaningkamot. Sir Duging. Sir Pero mura may kikagasuko. Dili suko ko. Di ko masuko. Mao gini akong tingog. Sige, biyaan taon na mo. Kay patal pa na ako magkaon si Banji. Ingon man among mainom. Ya, sige. Padayon sir. Sige. Ikaw ba? Chucky ba? Hinanggaw man ka? Imo mo kitang binuangan na. Oh, kung binuang to para nimo akong gisulti. Okay ra ko. Tugay sa akong binuang, nakuha sa dato ang reaksyon ni Sir Duging. Ug labos tanan, nasayod ta siyang baruganan nga di siya magpili. Kung kinsa ang gugmao siya anak, pobre man o dato. Ang importante niya, mao yang anak. Mao gay magpili sa lalaki nga iyang gugmaon. Bay, Chucky. Samtang wa pa mo balik si daddy nimo, may isulti ko ni mo, Rihanna. Unsa ka na, Banji? Ingog nga ako imo sulti, uy, pero kinahanglan tingali nga mahibaw ka, pinaagi na ako. Sa unsa man lagi na? Ay, pagtuo nga,
Basig makaingon ka nga, oportunista ko. Basig makaingon ka nga, gusto kong magpahimo sa kaayo sa imong daddy. O sabay buti mo ipasabot, Vanji. Rihanna, mauwaunta ko pero ingnon ta ka. Nagkasinaptanay namin ni daddy nimo. Basig makaingon ka nga, giling lako lang siya. Giilad na ko ang imong daddy. Sa akong matuod ni kahimtang, nahibaw ka naman tingali. Open kayo ko nimo, di ba? Nga may nahitabo ka naman ni Miker. Ayaw na ka nag-ipadayon, Vanji. Ang ako lang. Dili ko mahimong babag sa kalipay unya ni Daddy. Rihanna. Mamahimo lang ko nimong kaaway, Vanji. Kung imong binuangan ang akong daddy. Rihanna. Prangka lang ko ha. Usagyo ko sa magmonitor. Nga dili nimo himong duwaan ang akong amahan. Haba, Vanji? Ipasalig ko ka na. Nasayod ko unsa ka in love ni Miker. Pero, kung imo lang ulog-ulogan ang akong daddy, ay na nakaring ipadayon pa, Vanji. Kay kaaway mo na ako. Rihanna. Akong ipasalig ni mo. Dili ka na mahitabo. Salamat kung mao ka na, Vanji. Rihanna, anak. Daddy. Dali. Uban ka na mo ni Vanji. Nagpaluto ko atong masumsum. Naijilbis. O kang ako, brandy lang ako. Okay. Okay, Dad. Bay, Diya. panahon ng diskarte ka. Ikaw ba? Speaker to si Neriana. Ikaw ba? Ikaw, Chucky ba? Ang imo mga ipanudlo na ko, murag makadaot, good eh. Huh? Oo, di ko ganahan. Bisag ingon ko ani. Doon ako'y gamay delikadisa. Doon ako'y kauwaw. Bay, Bisag usapan niya mong sulti. Di kintingali ko makalitok. Di makalitok akong dila. Nga ako, nahigugmak ang riyan na. ay Pochok. Oh. Hima, musil pulo. Pagting. Kinsa ka ni? Numero naman. Tumaga yun. Hello? Hello, Pochok. Sir Michael, ikaw ni? Yes, Pochok. Unsay tuyo, sir? Kun mo apel ka mo sa Turby. O kun panalit mo abot ang hikayon nga magkasangka ang etong mga manok. Saltay ang imong account. Ang amahan ni Rihanna nga iyang ipusta ang tanan niyang katigayunan. Sir, di matingay hungog si Sir Duging? Nga, tungod lang sa sugal, ihurot ang bandi nila para isugal lang sa manok. Chalawan. Ang depende na niya, sir. Pero ako, di ko buang. Nga, ingon na kadako ang ako ipustas ko manok. Di malason pa lang. Bida, tungod sa manok lang. Nagpasabot lang ka na Pochok nga ako di ko maragana o pagpusta sa kumanog kaya nagpaila lang ako sa pian. Way lali, sir. Sapian ka. Ikado ka, Pochok, kung moabot ang igayon nga magkasangka ang atong mga manok, makikpustahan ay kukarimo. Di ko manugal, sir. Dili kwarta ang kasado. Huh? Unsam day, sir? Kung mapildi ka, magpalayo kay kang Rihanna. Musutod ka ba? O ka na sa atong kasado, Pochok. Sugot ko, sir. Good. O kung dili ka matuman, Sila ko. what? Patya ko. Yamat ra? Hambugiro ko niya. Papusil pa siya, ha? Mao kini ang tubay kina ko pa Daniel. Mao ba sira mo, busing? O, nya. Okay na, ha? Deal na, deal. Okay na. Kana. Oh, si Pochok. Siya kining nanawag. Hello, Pochok. Sir Michael, Unsa na? Nanawag ka man, may dugan ka pang i-post. pahibaon na lang ka. Nga nagkauyab na si Banji o si Sir Duging, ang amahan ni Rihanna. What? To hell with her. Bahala siya wak ko'y labot niya, Pochok. Doon na sa kondisyon ni mo, sir. Mapili mi sa maabot nga derby. Palayan ko si Rihanna. Oh, correct. Kung mapildi ka, ikaw po may magpalayo.
O di na magsamok kang Rihanna. O kung magsamok ka, magpatay ta. Puchok! O yun ka ba? Tubag! Kahilas ko ni mo, Puchok, na musulti ka na kung sa Mariana. Ha? Unsal man ka? Isog na ka? Hurot na akong tanaw, Sir Baker. Tubag akos pangutanan ako ni mo. Kung magsamok yapon ka na mo, kang Rihanna. Kung panangit, mapildi mo manok, magpatay ta. Puchok. Ikaw mo yun ako na kung patay buwanga ka. Okay, deal. Usay okay deal. Nagpasabot na. Gagkon mapaday kag samok ni Rihanna, magpatay ta. Unya, ikaw ay unang mapatay. Nako. Bukan ti kasi muubo ang ka, Puchok. Huwag problema, Sir Michael. Basta deal na ta. Sa magkaon na lang na to. What? Unahon ka ko na patay. Okay na. Kay magbantay mo ko. Nga dili kay magkaon na ako. Ikaw pagbantay lang sad. Kay sa tanaw na ko ani, Sir Michael. Murag alkansi ka. What? Unsay ako alkansi? Alkansi gyud ka. Tungod kay kung ikaw magkaon nagpatay na ako, di malas ka. O ganong di malas man ako, Puchok? Tungod kay nagkapatay kag pobre nga tao. Bati pag naong. O gaw niya, nganong naalkansi man ako? Alkansi gyud ka. Tungod kay magkapatay kag pobre. Bati pag naong. O niya, mapriso pag gyud ka. Puchok. May magpabiling ka gawas nun kung magkapatay ka. Mao na di malas ka. Kay dato mo ka. Ambungan. O niya, mapriso lang ka. Kaya nagkapatay kag pobre. Niya bati pag naong. Samtang ako, ganan siya kay ko. Kay kung ako magkapatay ni mo, milyonaryo ka. Unya, gwapo. O kung napriso ko, okay kayo. Kay, wa mo kay kwartang kawidan. Wa kay mga chicks nga kawidan. Kay wa may mga chicks nga mayabang na ko. Samtang ikaw, ang imong bahandi, lain na mo pahimus, kay mapriso man ka. Unya, magunahuna kasi mong kaptangan. O labos tanan, ang mga chicks nga mga gwapa, ngayon mong pahimuslan. Kay, tagsa na may babae nga, baliban ni mo. Kay, milyonaryo ka. Hanggaw. Una, Sir Michael, muna, Basta, mauna to, ha? Hapit ng derby. Humans derby. Humans resulta. Pinatyan na din ta. Ha? Ha? Hanggaw. Bulingit kang dako. Ikaw rin nakaakong kagit ka na ako niya na, Puchok. Maminta ha, mangga. Ikaw may nabihagit na ko. Unya, huwag mo hagit sa ta. Di ka masugot. Bintador ka Sir Michael. Misurog ng pag-ayo nga kung dugo, Puchok. Kalma lang. Ang puso mo. Ay palabi. Kaya basig atikihon ka niya. Unya, di ka na mag-appeal sa derby. Mangutan na lang ko, sir. Unsay pangutanan ni mo? Paminaw, sir. Anong init kay kabuot ako? Kakunaon-naon, wa magikoy komparison ni mo. Anong ginuton magitaon ko ni mo? Tungod kayo nagdagag buwisit sa buhay ko. Ano man taon? Asa man kung dapit ang dagwisit ni mo? Dagang higayon, Puchok. Ilabi na sa sugal. Mo na kikuha ni mo base, sir? Ngande sa sugal, nagtuod ka. Ngayon mo lang pirmi ang kadaugan. Shut up! Muna na, sir. Wa pagkakamasayop. May patol ka na ko. Nga ginuton ko ni mo. Nga kinsa naman tao ko ikumparar ni mo. Shut up! Kung nasuya ka na ko, nga naduol ko riyan na. Ang aman. Ang amag di ko magkaduol niya. Nga ako may gipatiman sila mga manok. Sulugoon lang ko, sir. Siya, Rusad. Huwag ka magkasabot, ana. What? Pero ginuton ko ni mo, sir. Okay na kayo. Di ka balibaran. Deal na ta? Bye! Bay, may Puchok. Siya resulta siya yung resulti. Nang hagit. Gihagit siya na ko. Siya hagit. Suman? Kung mapildi atong manok nila, palayaan ako sa riyan na. Nibaw, sir ko. Kung sila mapildi, di sila magsamog kang riyan na. Pida. Ginita yung Sir Mikey ra. Ang butong nga no. Nga initan mo ko niya. Saon? Wa mo siya daog-daogot. Pirmim siya pildi. Sa manok, pildi. Sa volleyball, pildi.
sa lumpas dagal, pilde. Mao na, inungdan nga dagot siya nimo. Matiwas na. Human sa derby. Ha? Ano man? Nagsabot na mi. Human sa derby. Magpinatyanan na mi. Sa! Mubalik na ta sa sugbugma. Total na human naman ang lumba. Sir. Kining, sir, nanghagit na ba kuno si Miker nimo? Usa may yang hagit, ha? Putyok? Ipahurot ko nagpusta ang imong bandi. Oh. Unsa? Mo ba? Dong? Hey! Kisay lang hagit niya, Pucho? Si Sir Miker, nanghagit. Gakon mag-abot ang ilang manok. Ug ang manok ni Sir Duging. Ipahurot og pusta ni Miker ang bandi ni Sir Duging. Dahilas ko Ay, niya. ayaw na kasuguban, G. Tun kay, dili bang kumadaan na. Nya, kuan magyud. Luna gyud ang hagit si Michael kang putyok, sir. Chuki, ayun lang na, wala nilabot. Unsa man ka na, Chuki? Kuan, sir. Ay, di man gusto may putyok ka. May bawa ka, sir. Gisugdan nimo. Sulti ko. Ay na lang, sir. Murag personal ra. Personal ka unsa? Nga, kuan, sir, nga palaya ni may putyok si Rihanna kung mapildi ang inyong manok. Mana? Unsa? Pagkagnaw nga, Miker. Klaro kaayo. Klaro kayo nga unsa, Banji. Naibauman ko ba? Kaniadto pa. Misulti man si Choki na ako, anak. Lakip ka ni si Daniel. Nga si Miker, nakagusto kang Rihanna. Unsa? Kani ato po sa Vanji. Yan ay ibaw ka. Nga dili gyud ako madawat ang pagkatawa ni Miker. Rihanna? Kahilas niya muhagit anak nga palay-anak ko si Puchok. Tuwa. Kuan man god. Klaro mong god kayo nga naghilo si Michael kang may putyok. Mana? Tiyaw to. Ano katawa mo kay Puchok? Ikatawan ka na Korean na. Bisa di ko kaya mo katawa. Katawa ng taong ko. Nga ano ko tawag magsilos man siya na ako. Unsa ko, Coco Martin? Ngayon akong silusan. Publip taong ko sa ilang paut. Niya kasinahan ko. Niyapas lino buntilaw ang ako igagaw. Tagbawag na siya. Di ka na balibarang lino. Iyabag na siya. O siya mayabag. Kinagutawan ko. Ikumparan niya. Milyonaryo ko siya. Niyapas lino lagi. Palaban mo ka ng lino eh. Puchok, may nang mahibaw ka ha. Wa ko mga ambisyon og milyonaryo. Kay kontento na ko sa kong kinabuhi ni Daddy. Rihanna. Sa iyo man kay ta sir amo dinhi sa airport ha. Amo mo Pwede lang sa'yo, ta. Something bugnaw pa nga kung Daniel. Pero may nagsipo kining ko. Okay sir amo. Uy, swerte na itong pangalan dito sa Mindanao. Og si Putyok ang hinungdan. Ang taong tangkilan. Kalis. Hilo mo na, Daniel. Kaya mo sabot pagsipo ka kung mag-iskot ka na tangkil. Sorry sir amo bossing. Dari, mag-coffee ta. Ariglado sir amo. Ginigabutan to sa Cebu. Numero nung gibuhaton, pakondisyonon na itong mga manok. Why problema sir amo? Kinahanglan kita yun kumahimong champion sumabot ng big time derby. Oh sir amo. Hanian na kita sa airport. Okay. Gusto kang mag-coffee? Ay, yes, Banji. Ako, son. Tana. Ay, kamo, Chuki. Putyok. Di lang mi sir. Ikaw, Rihanna. Ay, di lang ko, Dad. Kamu na lang si Vanji. Oh, okay. Banji, tana. Ito. Ariana, alis sa Dali. Kuy! Walang damhana. Pagkaswerte ni Banji. Gisa pupuli o gisaw ni Sir Duging. Oh, kalipay mo ni Daddy. Sir amo. Chicken tan. Yes, Daniel. Sir amo. Kanang nagpadung din eh. Si Vanji. Tuwad si Vanji. Mikunit pa sa bukton ni Mr. Duging. Good morning, Michael. Oh. Nanagayin mo? Oh. Mamauli ng mga pildero? Vanji. Good morning, Michael. Good morning, Mr. Duging. My future husband, si Sir Duging. What? What the eye? What? Yeah, si Sir Duging. Anong nahangangha ka man? Well, okay.
Yeah, it's okay. Sobra pagani sa okay. Swertihan ko nimo, Banji. Naman. Baba din yan. Oh, good. Pinas. Imo man siyang gipasagdan, Michael. Pues, ako siyang gisapnay. Mr. Duging. Okay. Nindot kayo. Unahan kay ko. Huwag ko'y gililong kaniya, Michael. Huwag kang Banji. Ang ako sa utang anak mo ay imong ibid-ibiran, Michael. Oh, Mr. Duging. Michael, okay na ko. Depende na sa kong anak nga si Rihanna. Mr. Duging. Sige, sangpit. Please, ha? Ipaagi lang sa tinarong. Okay na kay ko. Ayaw lang sa ngilaan nga paagi. Huwag kay bisag. Ingon lang ko ini, Michael. Sa akong pangidaron, mantig ko kong mangita sa akong anak. Mantig ko madalipod sa akong anak. Kung sa tanan, mantig ko pa kong mangitag hustisya. Mr. Duging. Sangpit na sad. Excuse. Abanje, dali. Arita diri sa Pikas Coffee Shop, dali. Yes, darling. Dali. Awa, kita ka, Michael. Sir, buang agud. Naisahan ako. Minaginot si Mr. Duging sa akong salin. Okay ra tingali, sir. Tungod kay Tungod kay unsa, Daniel. way marka ang iya. Og wa sa inawa sa imuha. Shit. Tanda, sir. CR pa ko. Niyara ko sa CR. Muli sabi sila sa Cebu. Kayo ka. May lang tawag nga nangihinga niya sa akong tupad. Uy, Sir Michael. Joke. Kini nag-abot kita, sir. Unsa? Magtiwas ta. Unsa? Hanggaw ka. Ihipos mo na nimo. Ano gipusa? Mag-inhiay ta. Hanggaw ka, tundo ka. Hindi ako na. Kapag ka magpanghi, uy, magtiwas ta diri. Uy, panipir si Michael, panipir, uy. Tunto. O, pag ikaw, ang gina magtiwas, di da ganun. Yung magtiwas ang panghihi. Naiyabag, misibat, nahadlok siya na ako. Sir, ang mabusing. Ano mo ka, ha? No! Basa mo na ganyan mong pulihan. Animal, nag-abot min putyok sa CR. Unsa? Makiktiwas siya na ako. Unsa? Sa ato ba? Nahadlo ka? Nabuang, ngayon madlok ako. Huwag ko madlok pero wala ko si Patuli. Kinsa ba siya nga kupatulan? Dato ko, milyonaryo ko. Kinsa siya? Di ba mingon man ka nga? Pusilon ni mo siya, ha? Patyo ni mo siya, yung pusilon? Tunto. Ay, pakiskutan na kaniyata sa airport. Dili Di ko bugo nga ako nabuhaton nga madiskuido ko. Tunto ka. Di ako na magpalit ko akong isulob. Klaro kayo. Tungod sa kadlok. Daling may gawas. O nakaihi sa iyong brief o karsonis. Ay, buanga. Nahimuot man ka, Daniel. Angang akong amo ba? Nadlok putyok, hadlok siya. Siyang buanga. Nakaihi sa karsonis, hadlok siyang putyok. Ano ba? Nahadlok na siyang putok. Atalawan kayong dako. Huwag siyang bulingin ako. Anong nahadlok pa siyang putyok? Hadlok, talawan man. At ako ba to, matabop? Ay, kumo eh. Ha? May Ako ba na, kitas putyok, ibto na kong uni putyok. Ibunal na ko siya nga, mapapang. Lang. Mo ba, Daniel? Mo lagi, may saman. Sugda na to. Talawan man. Inibita na ta sa Daniel. Ay, ikaw na kadalo. Saman, ha? Putyok! Putyok boy. Putyok boy? Putyok boy. Putyok boy? Di tama mo si po. Sugda na to. Doon na maging mga matay. Huwag doon na mapriso na to. Putyok boy? Putyok boy? Naunsa. Hibaw ko. Mura makagdili taga ato at taon. Uy, putyok boy. Putyok boy, hibaw ko. Laban kay kasi, Michael. Ako paabot lang ko. Abot ako. Kung sa inyong buhatong, Daniel. Abot ako. Kasi gusto ninyo. Putyok boy ko. Ha? Putyok boy. Lagi ha? Sige. Arin ako. Kuyawan ako eh. Hapit yung kaihina. Hakbiyan eh. Ganun mo masag ko maglingi-lingi eh. Ganun itubag sa ko niya. Huwag masag ko kumutanaw niya kung kinsan siya ko. Ito ka akong ikasulti. Si Putyok man niya eh. Hakbiyan eh. Sir, amo. Nagtupad silang Putyok si Rihanna. Hilong dinilwa ko mo tanaw. Mayo gani kay nakapalit ka.
Shorts na lang imong sa loob. Ilong. Ipalagot kong putyok, ipalagot ko. Diha na bitaw unta siya. Nag-abot mo si airport. Shadow! Nahadlo ka ba kang Michael, Pocho? Waman. Ano mahadlok man ko? Nahurot na akong talaw, Rihanna. Mo na ko gipaabot nimo. Human sa derby, magpatay na mi. Sa? Jok, to na sa si Daniel o si Michael. Si Rita. Asag di sila. Way lilingi, oy. Pocho! Aliyaw ko sa itong mga bagahe. Aw, way lima diri na. Ay, ito na sila si Daddy ay. Nagpaabot na to. Kompleto na ba ang kinahanglan para sa conditioning sa itong mga manok, Daniel? Kompleto na kayo, sir. Amo busing. Okay, very good. Labing mao, Daniel. Pila isugal nimo sa matag manok, sir. Amo. 15,000,000. Patik, sir. Amo. Tirahan mo, champion, Daniel, yung umabot ng big-time derby. Gusto na kong ilakdap ang mga manok, Putyok. Oh, sir. Kuha na ko ang mga manok, bay. Tanam, kuyog to. Tanaw na ko ang mga kondisyon na itong mga manok. Oh, sir. Rihanna, maula imo ka sa amo. Sige, ikaw mag-igo, Panji. Manangyaon ako sa imong daddy. Sige. Ato pa sila ay. Nagsabong sila si Pochok sa mga manok. Pag-amping, ha? Sure. Human sa derby, may isurpresa ko ni mo, Banji. What's the man? Uy, di na surpresa kung may mau ka. Darling. Sir, amo, busing. Daniel, Ready na itong mga manok. Sugda na ang first day sa big time derby. pues, ato na kayo, Daniel. Okay. Diyan ta, sir. Unang adda ron sa big time derby. Oo, Choki. Ato ko ng punta. Siguro sa schedule. Pagkuan, Raymond Blade. Batok sa ato. Ang Bantam Warriors. Daog ka, sir! Straight ang atong duha ka manok nga ni Daog. Yeah. Ano kung gingon ka ni mo, Daniel? Kita mo, champion. Yes! Yes, sir! Ha? Daog ta, sir? Oo, Choki. Midaog ta. Ang doon na ito ka mga manok. Midaog na sa first day. Ang ilasang Michael. Midaog sa sila. Parehas na ang record. Kamang gitingali ang magkasangka, sir. Oy! Uy. Mr. Duging! Uy. Congrats! Daniel. Daog di ang duhan ni mo ka manok. Oo, taon. Yes, sir, tiyo gamay. Ang inyo, daog sad. Yes, sir! Kami na guna. Mr. Toging. Michael. Kung kita man ay mag-abot, makig-negotiate lang ko, di ba? Uy, layo pa kayo, Michael. What I mean is, nga, mo withdraw ka lang unya. Dili ka na mahimo, Michael. Egi, alin na kami. Siri po. Na, klaro kayo. Unlock siya, Daniel. Pero kagani na ba, sir amo? Giobserbahan ginako. Ang nagbuhi sa ilang manok, si Mr. Duging Ragyod. Pero swerte magyapon. Daog lang gyapon sila. Wa magilabot si Pojok. Dili, si Pojok nagbuhi silang manok, dili ba? Dili! Giobserbahan man ginako. Pero, why na bata sa kundra? Wa, sir. Sa ato pa, why tagil si Pojok? Aha, wa. Di ba? Mau ka nagi kuha na itong pasi nga mga manok ka makontra nilang Pujok pulos mamata, matusok ang mata. Nagpasabot nga dunay tangil si Pujok, mao man ay imong kikon, dili ka na. Oo, bitaw, sir. Pero karon sa duha nila kadaog, why manok nga namata o natusok ang mata. Dili ba? Wa. So, why tangil? Sir Michael. Nalipay ko nga nakadawag ang duha ka manok. Salamat, Banji. Ugma, si Kanday na. Duha gyapon ka manok. Og last day, duha gyapon. May tagon, swertihon ta, Daddy, no? Agad lang na sa swerte, Rihanna. Daniel, doon ako'y plano para sa sunod nga mag-away sa itong mga manok. Daniel, importante nga kita kayo mong gawas nga mao'y mahimong kampiyon. Musa doon ako'y plano. Unsa man kana, sir, ha? Amo? May plano na kong mga manok nilang Pujok. Imong hiluan. Unsa? O yun ka ba niya na? Ipahiyaw ka. Unsa day akong plano, sir, hoy? Nag-abot ka itong nauna na. Muna akong nauna po. Sa higayon nga, ang ilang manok ang ato ikasangka. Imong hiluan. Good. Kung naguna-una ka na, mas labaw pa kung naguna-una, anak, sir, amo busing. Very good, Daniel. Ako lang may bawa na. Ikaw ba mismo magunay? Ana, ako'y alalay nga, kanang bang eksperto kay nang manghiluag manok, kanang hiniktang manok.
Good. Mau ka rin buhat, ha? Ngilngig kaya akong amigo eh. Hmm? Ang hilo, ana, mulungtad pa na o mga 10 minutos. O, kadugay man. Ang anak, gina, sir. Ang di mabailhan ba? Kung sabon mo na, inigsakas manok, gakwinta na ka na. Ang oras na, kwinta na na. Unya ka lang, taiman gina na to. Langano na to. Pinaagi sa pagmasyar. Anak, mataktik ka. Unya, inigsikad-sikad na sa manok, ako'y madasa palangay sa oras. Very good, Daniel. Kay milyon na nga kong ipusta na. Sigurado na, sir. Amo, busing maker. Trio! Uno! Dos! Yeah! May pujuk! Daw sa nanduhan ng kamanok ni Michael. Di buhay na sad sila. Yay! Ay! Ang hanggaw ka Daniel! Nisayaw ba? Nisayaw! Lo! Ipakita yung lubot! Ang lubot! Ang tongga ko! Galing lubot! Karyo! Automatic! Uno! Sir, ano? Sir, amo po si Miguel. Nidaog sa manok lang ni Mr. Duging. Okay lang, labing maayo. Kagikain naman ako nga mag-abot yun ang atong mga manok kung ang ilang manok, Daniel. Yes, sir. May pujuk! Daw ka kay kalimang manok ni Michael. Waiting for champion ang ina. Oh, para champion na sila. Pochok! Human na ni Sultada. Drop na ang atong manok. Kita na ang sunod. Sa ikalima na tong manok. Oh, sir. Yes! Daw ka! Banji! Midaw kay ikalima na tong manok. Sa ato pa. Waiting for championship. Yan! Kamu pang duha ang waiting. Ang Bantam Warriors ug ang Mikers Black Hawk. Sir, amo busing. Nag-abot ang ilang duha nga imong gipangandoy. Bantam Warrior, batok sa itong manok. Miker Black Hawk. Buhatan ang akong gisugo. Hiluy ang ilang manok. Yes, sir. O si Putyok, wagin mo saka solidahan. Ang pirming ni buhi sa manok, mao si Mr. Duging. Yes. O si Putyok, mao'y pirming nagbantay sa ilang mga manok. Pulos ugis na bagyod ang ilang mga manok. Pwes, imo na ka ng diskarte ang saon mo si Putyok. Akong ipatiklo si Putyok. Aron dili makabantay sa manok. Unsa? Salamat ka nagkatimuan ako. Manghi ko na sa Prince Coral. Amo na na ba ang fight? Manghi ko. Migo! Ay, Migo! Nga na, Migo? Kisi-kisi na. Kuya, paano siya? Patik na, sir, amo. Okay. Nahimaw mo na ba ang gisugo? Patik na. Bay, ano yung last fight, no? Obay! Ang bay niya ko, bay. Bay ka pa ko, bay. Liko na ni, uy! Natugtog mo sa mamos imong kamot, bay. Nagkaon mo ko, bay. Buang nga, di mo ginabiling mo. Postan niya ko, bay, ha? Sige, arayin ko, bay. Postan niya ko, Tuk mo nung manok sa mamos sa iyong kamot, ha? Choke! Asa si Putyok? Nag-ingon siya nga siya may mabuhi sa katapusan na tong manok. Huwag na balik, sir. Timor man to siya, pero huwag balik. Mao ba? Sige na lang. Isa ka na to ang manok kay ato ng fight. Sir. Arreglado na, sir. Tanaw. Si Mr. Duging na sabi ang misakas manok. Kuyo gichuki. Okay. Ang oras. Ayaw ka balaka, sir. Gamay lang ang oras. Mga 5 minutes. May epekto na ang hilo. Good. Masyada ba ta? Masyada. Dako, aron dugay. Pila-pila. 1 million. Okay. Hey! Usa ka milyon! Sa mayroon! Usa ka milyon! Hey! Kastan ko ka na, Daniel! Oo. 1 million! Gikas banda yun, oh. Sa kabila. Sa milyon, ha? Kasta na, okay. Usa man, okay na ba? Sakto na. Kaya kung mabang sa oras, niya, mamatay lang manok. Klaro man kayo nga, giluan lang manok. Klaro man. Pero sakto na ba sa oras? Okay na kayo, sir. Okay na kayo. Okay, sikat. Klaro na kayo ni. Timing kayo, sir. 2 minutos na lang. Ipikto lang hilo. Sakto yun na maglabok ng manok. Okay, fight!
Huwag yun si Putyok. Sige lang sila eh. Fight for championship at Daniel. 1 million agad per brother. Sir, amo, busing, ang kontra sa itong manok, mao ang Bantam Warrior. Isang kinsa pa ka na siya. Masyal niya, iniro ka nga itong terpitso. Yes, shit. Okay, Jeste! Jeste! Inilog! Inilog! Okay, okay. Attorney Ewol! Sir Mel! Okay! Oh, Daniel, tanawa ang isul sa Roy Dahandog. Mikuha sa manok sa itong kontra. Oh, si Putyok Bulungit! Bali ang masaya! Hey, you Putyok! Makikontra yung kanako. Walang personalan, sir. Engkwento lang. Putyok muling Putyok, nagkadugo ka. Okay na, sir. Okay na. Ako'y bubuhi sa itong manok. Oh, nagharong ng mga manok. Ha? Ha? Milabok lang itong manok! Ha? Waps! Cutting! Waps! Silo! Wap! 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 Ha? Silo! Nagbarog na lang ilang manok! Nipikto na! Nagbarog na lang ang ilang manok! Waps! Waps! Mihabag ang atong manok! Gisaltuhan silang manok! Waps! Animal! Daniel, tanawa! Natusok ang mata sa itong manok! Bangas ka! Nibaliw-liw ang atong manok, Sir Michael! Oh! Oh! Kaniyo! Kaniyo! Wala! Odo! Dan! Animal! Oh, sir! Tawa itong manok, sir! Ikaw na nagatusig! Pero, Namatay nga itong manok. Milagom! Ay, gihiluan na itong manok. Sir! Putyok, nagkadugo ka. Ngano? May mibudal ako, sir. Huwag nakuyapan ko. Huwag midali kong dagan pa ingon din eh. Sadyang naulian ko. Isa ato ka, Daddy! Kita na ang champion! Oh, Rihanna, champion kita. Champion ta, sir! Yes, Putyok. Ugma, milyonaryo sab ka. Kay imo ako sa kamilyon. Sir! Putyok! Patsulong sila! Di ka managdan di malas sa akong kinabuhi! No, dili! Patsulong sila! Ayaw! Ayaw, Michael! Ako maipo sila! Rihanna! Oh, you're under arrest! Oh, tanapin niya! High value target ka, Michael. Usag ka landlord. No, dili! Putyok, ikaw gid ang nagdaog swerte ni Daddy. Rihanna, Congrats! Milyonaryo ka na. milyonaryo ko. Pero pobre sa kasing-kasing. Tungkol kay way nagpangga na kong babae. Oh, mo explicar ka. Aron yun doon ay babae nga magpangga ni mo, Putyok. Rihanna, Wala ka na. Total, may ikabuga naman ka. May kwarta na ka. Dili ka na si Putyok Bulingit. Rihanna, di na mawagtang sa una sa mga tao. Tungkol kay ang ilang nailhanan ko, nga ako mo si Putyok Bulingit. Usa lang ka mangunguling. Pero tungod sa imong pagpaningkamot, walang dama. May kwarta ka na, di ba? Tinuod man, pero Pero unsa? pabiling maning kamot. Natural. Kinalangyod nga dili mo hunong ang tao sa pagpaningkamot. Kaysa matag adlaw, Putyok, doon ay mga kausapan ang dagan sa kinabuhi. Sa mas nahitabo nimo. Kani adto, daog-daogon ka lang nila. Sayon-sayonon ka lang nila og dukol. O gimuon ka lang nila ang katawanan. Pasayahon sa gayon nga mahubog ka na. Pero karon, nibati ka nagkasuko. Nibati ka nagkaisog. Og musukol ka na nila. Og labaw sa tanan, may kwarta ka na. Sakto ka, Rihanna. Huwag kining tanan tungod sa ninyo. Ilabi na sa imong amahan. Putyok, May hapon din mga tao nga magkahimo sa gihimo ni Sir Duging. Nga imong amahan. Tungod kay, sa kadagan sa mga tao usab nga ako na ibawaan, wa na may tabo. Nga ang amo, mihatag yun ining kadako katidad nga na-champion sa usa ka derby. lahi si Daddy Duging, Putyok. Kung unsa may yung isaad, iyagyo ka ng tumanon. Sa makausap pa, salamat kay ninyo. Rihanna. Banji, Sir? usay sir. Darling? Ana, sige na ko tagkumbati. Sigon sa kugisaan ni mo. Nga human sa big time derby, doon ako'y isurpresa ni mo. Unsa ba ka na? Duging? Will you marry me? Unsa? Masugot ka ba? Oh my God! Uy. Tinuod ka ba, darling? Siguro ka, huwag ko mabungon. No, Banji. I'm serious. Kinsa ka kung mapalipat, no? Uy! Yes! Yes na yes! Okay.
apil maninti na gini. Magpagkasalta. Darling! Congrats, paring Duging. Thank you! Congrats, sir! Banji, congrats! Thank you lagi! Thank you! Daddy! Oh, Rian, anak. Salamat. Salamat sa tanan ng pagsabot. Nga misugot yung ka, wa ka mababag sa akong tinguha. Ang importante na ko, Daddy, nga magmalipayon ka. Congrats, sir. Salamat lagi! Salamat po. Ikaw, kanus aman ka magbinyo, Putyok. Pa taon, sir. Isada ko ni mo. Kung magminyo ka, Putyok, ako'y mo gastos tanan. Bangisa! Hindi nga may putyo ka! Isir may gusto! Layo pa kanas tinuod, Chucky. Agi, darling, nagpaabot na nga itong mga bisita. Yeah. Sundan na ang intura. Pagkaswerte ni Banji may putyo. Oh? Walang damang nga mahimong milyonarya. Kaya nasawa man ni Sir Duging. Oo, bito. Pero kung swerte mo si Banji, mas labaw kay swerte may putyo. Ha? Oo! Nga naman. Tungkol kay bisan sa dam ko lang, wadyo ko magtuo nga mahimong kang milyonaryo. Ba, Chucky? Grabe ang binasa si mong kinabuhi. Uy, nag-abot-abot ang swerte. Kung sa kay Berto di ubay putyok, no? Kasi magtuo nga, swertihon ka sa buwang sa manok. Oh. Ba, Chucky? Kasi magtuo nga, mahimong kang runner. Pete ko suga. Bito ba, Chucky? Kaya kung magminyo ka, Sir Duging pagin ang gasto. Saka na. Tiyaw itong iyaha, oy. Tiyaw god. Ako, di kumuto nga tiyaw yung isulti, oy. Ito kay mantigom ng mutuban og saan si Sir Duging. Sumagod. Sige, saan mo. Ako mo champion ng manok kay mong gatiman. Hatagan ka to sa kamilyon. Karon, gitinood. Bito ba, no? Nya, ay lang yung gusto bang imong kinaya, ha? Karon nga milyonaryo na ka. Ha? Una, ay gusto bang imong kinaya nga milyonaryo na ka ba? So kay kung imo nang buhaton, mahimo ka lang garboso, mahimo kang bisyoso, tungkol kay kwartahan na ka, may tabo, ala, mahanaw ni mong swerte. Ba, Chucky? Di na may tabo, ba, Chucky? Nga akong usbon akong kinaiya. Mayo. Ayun, ay gusto ba? Kay, di ako nabawaan ba nga nakadaog sa luto? Oo. Nahiyong milyonaryo. Di yun? Pero gisudlan tayo bisyo. Babay, sugal kasino, manok, inom. Unya. Magdugay ay. Sino tabo? Wabtik sa tuig. Pordoy. Pagka-pordoy. Pagkasakit. Paralyze. Karon, ugaw mas paburot. Paburot. Di na may tabo na ko. Mayo. O, Sir Michael, kasi magtuo nga, dagpon noon dito siya. Bitaw? Mao day nga way tik-tik sa sugal. Tungkol kayo doon may illegal nga kalihukan. No, mau kayo. O si Daniel. Waman maapil. Pero tanaw na ko, perting suyain Daniel Ubay. Dakpan nga amugod. Nga Sir Michael, ikaw, nahin mong milyonaryo. Salamat dito ko sa Ginoo, Ubay. Putyok? Dali na! Mga ano ta? Salamat, Riana. Tipo na lang mo diri sa mga table. Uy, ayaw lang. Dili lang ni, si Bachuki. Okay. Ikaw mag-igo. Sige. Gawin mo, ha? Ay, nagi mga dato no, nga maayo kay kinaiya. Bito? Sama ni Rihanna o Sir Duging. Mao gyud. Di sila mauwa nga, makitipo na itong mga pobre. Hindi ka na pobre, oy. Kay dato mga. Marigapon akong kinabuhi, Bachuki. Mariana, human sa tulog adlaw mo larga kami si Vanji. Maghanimon kami dito sa Baguio. Okay kayo, Dad. Human sa Baguio, mga tumi sa Tagaytay. Then, after sa Tagaytay, sige, mangadto usab kami sa Palawan. Wow! Sige, pag-enjoy ka mo, Daddy. O pag-amping ka mo, Vanji. Bye, Dad. Bye, ha? ato na kami, Rihanna. Vanji, mahala og ampingi ang akong daddy, haba? Magkalaom ka ni anak, Rihanna. Wala ka mo kuyog nilang ang bakasyon na Rihanna? Dili maayo, Chucky, uy. Kay magkasamok lang unya ko nila. Bitaw no? Naunhan na ang kaugminyo yung daddy ni mo, day. Wala problema, oy, Chucky. Dili man nilumba ba? Noon sad. Pero kung saan man ka magminyo, day? Baya, no. O saan man ako pagminyo? Nga may nasaag na kaliwat ni Adan. Sa? Bitaw. Ay, Butsyok. Kaliwat ka ba ni Adan? Nangita si Rihanna og kaliwat ni Adan nga masaag. Ang gabi ni mo, tuntog yun ka. Oy, pagkamingaw na.
Wa na ko'y saktong amo. Ay, wa na ko'y amo nga sarang nga himuon akong gatasan. Unya uwag sa gyud ko magdahom. Nga si Sir Amo Busing Maker, pinangita ba sa gobyerno? Nga si Putyok sad. Siya mo'y labing hayahay. Mao'y labing swerte. Kay dako maging gihatag ang kantidad ni Mr. Duging niya. Ay, paggalaay. Oh. Uy, may nanuktok. Kinsa man ron? Kinsa kami ay. Unsay ato? Pasadla ko, Daniel. Uy! Sir! Amo! Busing Michael! Ako kini. Uy! Nakapuga ka? Yes, Daniel. Bangas ka! Nga! Giahak na lang! Nganong ni amang ka madiretso diri sa akong giisaran? Sir Amo Busing? Tukay. Sakas may nung tanong nga kung gamiton kauban ka sa komisyon. O gingon man, mawang pagkangkon kang Oriana. O ang pagtipi kang pucho. Sir Michael! Kailangan nila magka-pause ko, Daniel. O bato ba rin akong pangandoy? What Michael wants, Michael gets. Sir Amo! Buhaton, takinin sa labing madaling panahon, Daniel. Sir Amo! Ay, may kwarta pa ko, Daniel. May kwarta pa ko. Sir! Ikaw at kutugyanan sa pagta sa sakinan. Ikaw. Asa man kong sakinan, sir? Aduna. Ikaw ang drive sa itong getaway car kay kidnapod na ito si Rihanna. Sir! Karong dayon, muliho kita. Buhato na kini. Dilit na paglangan ng laing paghigayon. Pero, sir, asa man nato na buhata? Dito sa rapit nila na butyok. Ha? Maulit ako, Pochok. Uy, mau ba? Di ka mahigda din eh. Dili na lang, Pochok, kay basin og muulit ko sa Mindanao, ugma. Mau ba? Sige ha, dili na lang ko magdugay. Ipatag to kanila ni Paritiban o ni Marie Grace na sa multicab. Layo lang, tap-tap lang itong ila. Muli sa Mindanao di. Patod di ka ni Paritiban ha? Pati Marie Grace? Ayaw na lang lagi. Total, namin sakinan sa ubos ba? Muli gini ka sa Mindanao di. Yes, Choki. Sige na, arin ako ha. Okay, sige, Rihanna. Bay, pasagdal ni mo siya ka. Mulakaw. Sila Paritiban o si Marie Grace ba? Ilang multicab na ito ipagamit ako, ipatod ako sa Rihanna, pero layo itong ila, tap-tap man sa good. Patod Totoo ka mo pasad. Ikaw ba? Sa may gusto ng buhaton ako, ha? Pwede ay. Kaya mo itong pungan. Uy, wow ta. Wow po yung ka nga. Milyonaryo naman ka. Uri, no? Ngayon, hindi ko. Uy! Ang manok ka bantam! Ihawal ka na may butsok! Siyahon! Ayaw ha! Yun! Ano hilap ti? May tsuki! Maunay usa ka. Usa sa nagdala kong swerte sa kong kinabuhi. O sabay? Siyang likod akong tangil. Ha? Unsaron? Uy! Ungo! Unsaron? Uy! Si Rihanna! Murisingkit ni Rihanna! May daw ito nito mo yamay! Di ako na! Hindi ka may butsok! Ang paso na ko! Yan ka, Tinyaw! Tapos ka pagtagan, Tinyaw! Sir Amo Busing! May butsok! May sikinan, dali mi palayo. Sikinan! Dali! Kuhan ko motorsiklo! Hindi ko magkapabot! Gukto na ko mga sikinan! May sutong dyan may butsok! Sige pa, Daniel. Ako sige pa ang puntahan. Sir Amo Busing! Kusog na kining atong dagan, sir! Yan na si Rihanna. Insak ko mo. Hello, I love you, Rihanna. Michael. Yes, Rihanna. O gikaw ko ikaw ang singon dadun ko ikaw sa paraiso. Unsa? No. Dili. Come on. Huwag ka na mahimo pa, Rihanna. Ako ka lang, Rihanna. Nakasabot ka ba? You are mine! Dili ka mo lampos, Michael. Dili.
Konsensya mo, kinsinagingon nga di ko mulamos, ha? Hala! Sir, amo pusing! Namay nagpalinggit! Hayag man kasada na! Nakita na... sir! Nakita na ko sa mirror si Puchok! What? Oh, shit! Natod siya. Kusog kay nagan. Huwag nakaduol siya sa atong gisakyan, Daniel. Bagos ki ba? Bagos ki? Oo, sir! Dili ka mo mulampos! Dili ka mo mulampos, Ray! Padayon siya nagkukul, sir! Dini, pagbatay! Cruising! Naay mo gawas ka sa kanan! Whoops! Mapangga na, sir! Animal! Daniel! Napiit si Daniel sa monobila. Si Rihanna na kuyaban. Rihanna! Siya ka puso. Patyon ko ikaw. Mugawas ko din eh. Bochok! Sir Michael! Ako, Bochok. Ikaw yun ang nagbuisit sa akong kinabuhi. Sir! Ayaw hirap si Rihanna! Ako lang siya, Bochok. Nakalawag ka. Ako lang siya. Kung karoon mamatay ka, kinip pa! Animal! Nakalukso ang animal ng Bochok. Sige! Kago, Bochok! Kago! May armas siya. Nilata. Ako ning itsa. Kinalipatan ako siya. Kinalamaluwas ako sa Rihanna. Nasya sa sakyanan nga nabangga. Rihanna! Rihanna! Dali! Kinala magkagawas ka. Kinala magkapalayo ka din eh. Puchok! Salamat! Salamat, Puchok! Dali! Puchok! Ako bitis! Masinong napiang kinitungod sa pagkabangga sa sakyanan. Paningkamot! Ang meron daw na magkapalayo tagang Michael. Salamat, Puchok! Salamat! Aray! Sa ng panahon! Wisit ka sa buhay ko! Sir Michael! Rihanna palayo! Nagdiyaw siya siyang armas! Itong buti ka! Patay ka, Puchok! Animal ka, Michael! Animal ka! Talaga ko kay Chula! Ganon! Oriana! Dali, Oriana! Boy, ikaw! Dili mo siya magkuha, Michael! Kinip! Ay! Ginunggab ako sa buwang! Niya ba'y patid? Ay! Ay, Puchok! Kaya! Kaya ang pulis yung itawagan! Kaya! Puchok! Kailangan madaligdas sa ospital si Puchok! Samaran siya! Ako'y bahala sa tanan, Rihanna. Ay, importante nga mabuhi si Puchok. Yes, Daddy. Hello, Rihanna. Panji, O sige, hintang ni Puchok. di pa siya sa ospital. May sama siya, Panji. Gipasil siya ni Miker. Oh my God. Oh, asa na si Michael? Ginausap siya sa ospital, pero gwardyado siya. Samdan siya, tuod kinadunggaban siya sa buwang ni Puchok. Huh, Mirisi. Puchok. Insa, nagkapaong ang akong pananaw. Magpakabuhi ka. Dili ko gusto mamatay ka, Puchok. Kung wa pa ko ni mo gitukmod, ako unta may ko sa pagpusil ni Miker. Dili may mga ikaw ang masandan. Dili ko gusto magaras ang imong panit, Rihanna. Tungod kay Unsa? Tungod kay mahal ta ka. Puchok! Mao ka na ang tinuod, Rihanna. Mahal ta ka. Ang dili sa ko gustong mamatay ka, Puchok. Malibari ang kamatayon, Puchok. Tungod kay unsa. Tungod kay mahal sa tika. Puchok, bulingit. Rihanna. Kung hindi natapos
Tapos ang atong sugilanon Puchuk Bulingit, tagsuwat og Direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nacordatayan, audio editor Ariel Mancao Soundman John Paul Lara. O inapila ni musunod sa papili Puchuk Ray Bores, Rihanna Teresa Terol Soria, Vanji Marites Parbal Bores, Choki Wiki Bangis Garing. Dahil kaninyo sa RMN Drama.